What? Ano? Utso. Ano utso? Asa mo na? Ana. Sana mo to. Wala po magduot ng bantikula. Ako naman ang ako na. Ito na magduot ko. Daghan ba? Gamay ra kita. Ano patay daghan pa? Magduot ko na sa lak man. Ako din na kadala pa pala dito bawat ka ba? Isang kilo. Sige. Kalay magapuna. Aduh saya kalau magapuna. Wah, managat si Kuan, Sinyang? Ha? Si Aladdin na lang tuton. Aladdin. Oh, nida. Oh, lagi. Ano si Aladdin? Malang rito. Oh. A few moments later. Bungkag na. Awa pa na mo Wa connection. pa na. Basta ganin ang ibabaw. Gataninis pa, kusog ba na? Gawa na pa ganing unod ng tunga na. Ana gaano mo kadako na? Na ni mako oh. Pag ka naghigop po ni dyan ang panganod na. Bungkag na. Lagi, bungkag gani damo na nang nasa ubos. Aso, kay kinuod. Kuha na. Mura ganing gihalingan tong ubos ba? Sabot ini kakusog. Aso. Muram kag barko nga nasunog. Bili lagi ng tumoy na. Tanawa na nakakaduo na gud nang kuan oh, ni dako ag punuan to ha. Allah ni burot. Puro daliog. Oy. Nga ni bako bitaw na. Grabe. Aso ita. Lutik pa gihalingan lagi krudo tong laut. Ni bawog murag ni kusog ng daghangin. Ito nasa. Allah ni bawog ag tumoy. Sarang dito. Pagganto dani. Kanan ni kita po kanang kaon tanan tipo pagka ada yang berbubi yang tanawon ka. Ano tuwan? Karuwa jud ang tubig na ubos kay murag nangadalay ra mabungkag. Kusuga man din nagadaga na. Alang nga mapudlog mo ng panganod. Buwak. Lagi suyop na po pa daw si babaw. Uy, ginoo ko. Kana happy ta nang pa. Hapit ba ito parang aso na bitaw ng dagat ana. Di kana idang ubos ba happy nang sumpay. Ay nagsumpay na tanawa ba arang ng kusuga.
Doon na kayo pagkakagdag mo. Bungkag tinuod ang dagat ha, talaga ito mitong ubos oh. Ha? Iya ba? Ala ni dakong tinuod. Liko na padungan eh, mga gila suba. Uy, simbako ka. Panganduya na. Uy, mo na tornado? Aw sa man eh. Hindi. Ha? Mao bitaw na. Panahon ra ba rong kunos tornado? Uy. Palayo tas Ginoo ana oy. Otro he to kay lami tanaw no. Apila ng dagat Dali, una magduol na naman. ni puot ag tinuod oh. Ha? Kita na gir. Uy, kusugal lagi siya oy, di ari ra man na siya oh. Oo. Karon kay naa na ari lajuan, kusugan gadagan deno na. Tungod na nas kuan, tungod na nas Garcia no. Awa pa na. Abadjang. Ah, dimyaw. Mura ni balik dia sa age. Ag pinisik nas dagat nga ni ulbo. Oh. Tanag. Kana. Gihigo pagbalik ag kuan na napadong sa babaw na gisugod pagbalik pa ibabaw ag Tubig? Ay, sunod na lata. Ato lagi yaga-yaga uy. Kana ra ba panahon ra ba jud ni sa pag-ampo. Kayo doon na lata. Dili jud mo magjaga-jaga. Nabay mapunit. Isuod kita sa kabaong. Bita na. Bita. Ay, Ginoo ko di ari ra ni guys oh. Karon layo na kaayo agi kuanan ni abot na adto oh. Oh, Ginoo ko. Adili. Salamat ta guys nga tuara sa dagat ni na igo kay og na igo. Diri pa ni sa mama na igo guys. Arang ga ning dili kaduhas mga katawhan. Anak. May panahon pa nga ang mananagat makadagar ana og nastungon. Ha? Makakita god Makadagan palagi. og pambot pero bugsay ra di. Jesus Ginoo. Bugsay ka na, susuko na mo ka. Kama lagi sa Human sa among gitan-aw nga tornado guys. Mi uwan. Yan na pong mga orasa guys ni uwan. Kusog nga uwan nga ni abot sa amo ang dapit. Nagpasalamat ko kay ang maong buhawi to ara dito sa layo guys. Kay og diri pa dapit sa amo abaw unsaon nalaman. Nagpanghadlok gani mi guys nga layo ra mi. Kay basin og dunay mga sakyanan sa pangdagat maagian ni adto. Dili jud malibre. So guys, magbantay-bantay jud ta guys kung tuata sa dagat managat. Ato yung ana mo gahangad ng dagom kung doon na ba nagbitay nga buhawi. Kay lisod na kaayo og maabutan ta ani guys. Bisan asa ta guys, mamama kung madagat kung doon na jud trahedya di jud ta ka ikyas. So magampo na lamang ta guys sa atong mga lakaw nga iiway ta sa mga kataladman. Nga ipalayo ta sa Ginoo sa ato ang mga lakaw, iiway ta nidya tungod og alang sa ato ang mga minahal sa kinabuhi. Salamat sa inyong pagsilip guys. Bye-bye!